Salmo Kapitulo 79. Pag-ampo alang sa kaluwasan sa nasod. O Dios, gisulong sa kanasuran nga wala magtuo kanimo ang yuta sa imong katawhan. Gipamastamasan nila ang balaan mong templo o giguba nila ang Jerusalem. Gibiyaan nila ang mga patayng lawas sa imong katawhan aron kan-on sa mga langgam ug ang mga lawas sa imong sulugoon aron kan-on sa mga ihalas nga mananap. Gipabanaw nila ang dugo sa imong katawhan sama sa tubig sa tibuok Jerusalem ug wala nay nahabilin aron paglubong sa mga patay. Ang kasikbit nga kanasuran nagbiyay-biyay kanamo, gikataw-an kami nila og giyubit. O Ginoo, kanus-a matapos ang imong kasuko kanamo? Hangtod ba sa kahangturan? Magpadayon ba pagsilaob ang imong kasuko sama sa kalayo? Kasuki ang kanasuran nga wala makaila kanimo, ang mga tawo nga wala magsimba kanimo. Gipatay nila ang kaliwat ni Jacob nga imong katawhan ug gilaglag ang imong nasod. Ayaw kami sulit silutik tungod sa mga sala sa among katigulangan. Kaluy-i hinuon kami karon kay nawad-an kami sa tanang paglaom. Tabangi kami, O Dios, nga among manluluwas, alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Luwasa kami ug pasayloa ang among mga sala aron daygon ka sa mga tawo. Nganong pangutan-on man kami sa mga kanasuran, "Hain naman ang inyong Dios?" Pakit-a kami nga silutan mo ang kanasuran tungod sa pagpabanaw nila sa dugo sa imong sulugoon. Pamatia ang mga agulo sa mga binilanggo o pinaagi sa imong gahom luwasa sila nga gisilutan nga patyon. Ginoo, balusi ang kanasuran sa makapito ka pilo tungod sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Unya kami, mga imong katawhan, ang mga karnero sa imong panon, magpasalamat kanimo hangtod sa kahangturan ug daygon kanamo og sa umaabot nga kaliwatan.